To all of the viewers right now, naka-feel mga rejection. Kaya siguro nausab ang imong higala, nausab imong pamilya, nausab imong mga igsoon. Naka-feel man ka og rejection sa mga tao nga duol sa imong dughan. Ayaw na dibdiba igsoon na gibuhat si Lord ana. Ang buhaton lang nimo igsoon is pasalamati ang Ginoo. Sa imong nahitabo karon, if ever gi-reject ka sa mga tao nga kaila nimo, sa mga tao nga duol sa imong dughan, no? Just praise God, na gibuhat si Lord, no? Remember, before ang promotion ni Joseph, nakasinati usa siya og rejection. Nakasinati siya nga gitraidor. Nakasinati siya nga gimoy-moag isyu. Nakasinati siya nga gidaot siya. Nakasinati siya igsuon nga kana bitong gibutang-butangan siya gistorya. Unya ang palakaw pag sa iyang mga igsoon ngadto sa iyang amahan nga gitukob daw siya og ihalas nga mananap mao tong gipakitaan nila og sanina bisti kay gihubuan man to siya sa iyang paborito nga sanina nga gihinatag ni Jacob. So ang sanina niya gihukas unya gibutangan nila og dugo sa mananap unya ilang gipakita nga tanawa imong anak nga pinangga mao ni, no? So nagamagama sila og isyu nga dili maayo nga negatibo. So in other words mga igsoon, klaro kay nga si Joseph jud gi-reject, no? Nakasinati siya rejection. Pero mao lagi na, rejection is sometimes it is called blessing in disguise. Rejection lang na sa pananaw nimo. Pero ang tinuod na nagproseso na si Lord kay dalhon ka sa imong promotion. Kung ning tan-aw ka ni igsoon, gibati nimo nga gi-reject ka, nakabantay ka nga murag ang mga tao nga duol sa imong dughan na usab nimo, unya piling nimo gi-reject ka, then praise God. Once nakasinati ka karon og rejection igsoon, duol ka sa Ginoo. Ingon ang balayang kasulatan nga mas duol siya sa dughang samaran niya. Of course, once we are rejected igsoon, masakitan kita. Nya masakitan ta atong kasing-kasing na nabuak og nabuak atong kasing-kasing, na broken hearted ta. It means duol ta ni Lord, no? Kanang nasinati na to nga rejection, proseso lang day na para ihatod ta into another level igsoon, i-promote ta into another level, no? Tanaw si Jose igsoon, no? Gi-reject siya, gipakaulawan siya, gitraidor siya, gi-frame up siya, gigamagamaan siya sala nga dili iya. Pero katong mga nahitabo niya nga kasakit igsoon, gimold ra siya ni Lord niya, gi-prepare siya kay naaday greater promotion. Nahimo siyang governor sa Egypt. Kinsa si Jose, gi-reject ra sa una, gikaminusan. Dagang nasuya, nasina niya, no? So mura gidaon siya, gidaot yang dungog mga igsoon. Grabe ang iyang nasinati nga rejection. Kung kamo diha nagtan-aw kamo karon unya nakasinati mo og rejection. I don't know kung mulabaw ba na sa rejection nga nasinati ni Joseph. Dili basta-basta ang kasakit nga nasinati ni Jose regarding rejection, but still wala siya ming-complain ni Lord, wala niya gi-question si Lord, wala niya gipangutana ang Ginoo nganong naunsa naman na iyang kinabuhi, asa naman ang saad nimo, nako nga imong gipadayag kanako. Wala as in ning submit lang siya. Unsay nahitabo niya, nari-reject siya. No, gipriso siya, bisag wa siya isala, gibutang-butangan siya og istorya hindi may wa siya mo justified. Amen. No, as in wala lang, chill ra siya, kalmado ra si Jose igsoon. Usa ka adlaw katuday nga rejection maoy naghatod niya ngadto sa promotion, maoy hinungdan nga nahimo siyang gitawag og governor sa Egypt. Maoy hinungdan nga ning angat siya, na level up siya, nahimo siyang dakong tao igsoon, pero disa siya gikan, gi-reject siya, gibagdok, giugbok, gibira pa ubos. Apan wala siya mo balos, wala siya mo sukol, wala siya mo justified, wala niya gi-question ang Ginoo, wala siya ning complain, kundili ning submitar siya. Iyang giisip nga ang katong rejection, parte ra to sa pagproseso sa Ginoo. Parte ra to sa pagmolda sa Ginoo sa iyang kinabuhi. Og sakto gid siya, usa ka adlaw katong rejection maoy naghatod niya sa promotion. Katong mga kasakit nga iyang nasinatian may naghatod niya sa into another level. Gipaangat siya sa Ginoo igsoon. So to all of the viewers right now who are watching, if ever nakasinati ka og rejection, then dapat excited ka. Dapat maglipay ka kay nagpadulong ka sa imuhang promosyon. Nagpadulong ka sa another level, pataas nga ipaangat ka sa Ginoo. So pasalamati ang Ginoo kung gi-reject ka, ayaw. Ingna nga Lord, unta, ikaw na bahala, no, ayaw. Pasagde, no? Let God be God. Pasagde ang Ginoo igsoon, siya may mas nasayod. Submitar lang, unya pag-ampo, unya just worship God. Kay once gi-reject ka, ang rejection is a great sign. Usa na siya kailhanan or timaan
nga nagpadulong ka ngadto sa imong promotion, unsay imong gipangandoy, unsay imong tinguha karon igsoon, nagpadulong ka diha, nagpadulong ka sa promised land nimo.